Assassination plot batok sa usa ka opisyal sa Asturias lapak lang sa kapulisan. Samaran ang usa ka suspect samtang patay ang isa sa gihimong police operations. Kanselado ang mga biyahe sa barko ug ang ubang biyahe sa mga eroplano tungod sa bagyong Basian. So atong painuhan na ito may infection na dili lang sa flash flood, also sa landslide, but also the possible storm surges. Pag-asa, di pa himangno sa mga lugaliti daplin sa kabaybayunan sa posibleng storm surge na may tabo karong gabi. Mga negosyante supat sa gipropose na aumento sa sweldo alang sa Central Visayas. Ang ilang gipasangil, biktima usab sila sa bagyo ug linog. Gidagsa sa mga tao ang pagsaulog sa paghimamat sa Chinese New Year. Mayo nga pun Sugbo, Kabisayan ug soban pang mga dapit nga mabuti nga atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatid na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gipaubos karon ang tibuok dakbayan sa Sugbo sa state of preparedness aging pagpangandam sa nagsigabot nga bagyong Basya. Subay niini, makagamit na og dugang pundo ang nagkadaiyang departamento sa syudad sa Samar sa Department of Social Welfare and Services. Gitutukan sa DSWS ang pagpundo og mga relief tax aron ipangapod-apod sa mga apektuhan unya sa bagyo. Gikan sila nasab sa City Hall ang klase sa tanang level sugma. Sa labing uwahing weather bulletin gikan sa Pag-asa, kasamtangang nagpadung sa Leyte, Caraga area si Bagyong Basya nga adunay international name nga Kajiki. Doon na kilihangin nga gikoston nga 65 km/h doon sa sentro. O doon na gustiness nga moabot og 80 km/h muagi si Basyang sa dakbayan sa Naga ug sa buntag. Gipaubos na sa signal number 2 ang lalawigan sa Cebu, Camotes Islands, Cebu, Bohol, Leyte, Southern Leyte, Eastern Samar ug ubang bahin sa Northern Mindanao. Sukad pa kagabi nga doon na naigitang kansilar nga biyahe sa mga barko, hinungdan nga ubay-ubay ang na-stranded karon sa mga pantalan. Doon na sa ipipila ka mga flights ang kansilado. Chinky Bargyo, Sugilimi. Kanselado na ang tanang biyaheng pandagat gikan sa 13 ka substation sa Philippine Coast Guard samtang gipanggaid na ang mga fast crafts ug dagkong mga barko sa pantalan. All trips within Central Visayas and other part of like Bohol, Eastern, Central. So may signal number 1, so wala na tayong barko na maglalayag. All trips canceled. No? Stranded kining grupo sa Bible School nga gikan sa Nabunturan, Compostela Valley Province sa Mindanao nga padung unta sa Bohol alang sa usa ka mission trip. Maglingaw-lingaw na lang dire, magsuroy sa Bohol, tanaw sa Cebu. Unya, magbisita na lang dire sa uban nga mga lugar nga wa pa nabisitahan sa among kauban. Kagabi, kalit makugang ang mga pasahero, dihang gipangkanselar na ang ilang mga biyahe. Usa sa mga nagkonsumisyon ang mekaniko nga si Chito Rodriguez nga paingon unta sa Hilongos, Leyte. Adi lang mo matag, ma'am. Kung sa mayo niya, huwag mo na makaon eh. Ugma, huwag na makaon tapos ambot lang sunod pa kano sa nima makabiyahe na eh. Excited na sabunta sa ilang reunion dito sa Leyte ang pamilyang Taneo. Hassle talaga kasi reunion ng namin, ang tan namin. Minsan na. Ngayon na kami na parang first time din namin ulit na makauwi ng Leyte.
Samtang si Charity kuyog ang iyang duha ka mga gagmayng anak ug bana mapugos sa pag-estar sa pantalan sud sa tulok ka gabii. Sugod unya kay way biyahe padung sa Leyte. Dire lang may mga mo paan man dito sa sulod kay 30 man dire ka hangin. Tambag sab sa Coast Guard sa mga mananagat nga likayan una ang paglawig kay peligroso kini karong panahona. Nga nagawa namin, tinatawagan namin ang mga barangay captain. So, ang aming detachment commander, big organization na yan, tinatawagan na nila yan. So, be on the lookout sa mga mamamayan nila na huwag na mag-fishing venture kasi may signal tayo. Gikanselar sab sa Cebu Pacific ang duha nila ka mga biyahe padung sa Surigao City ug Siargao kaganihang buntag. Jinky Bargil, News 5. Dungan sa pagpangandam sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa nagsingabot nga bagyo, gipahimangnuan na sa bila ang mga dapit nga landslide prone areas ug ang mga coastal barangays nga magdinantayon. Leslie Caminado Bistil, Sugid Living. Gipangandaman na sa dakbay sa Subo ang posibleng pagbahaon niya kung ugaling mo kusog ang bunog sa uwan. Naka-standby na sabang tanang kahimanan nga gamiton kung mutumaw ang dakong baha o uban pang resulta ngunit sa bagyong Basyang. Gipahibaw na usab sa Vice Mayor sa dakbay sa Subo ang kabukiran og mga lugar nga kuyaw nga mahitabong landslide ug sa mga coastal areas nga magbantay. Unang nagapangandaman nato si Harold ang atong disaster, ang atong mga bisan gani ang atong mga health centers labi na sa mga flood prone areas ug sa kining mga areas nga landslide prone dito sa bukid. Ato sang gihangyo ang city health officer nga i-apply ang ilang mga health center para in case of injuries nga madapat sa mga health center adto dayon dalon. Gihangyo sa Vice Mayor Labella ang tanan nga unta magpatuo sa mga disaster personnel kung ugaling mo pa'y mangno na kini. Pasabot pa ni Labella nga mas labing maayong maghinubra ang pagpangandam kaysa magkuha nga mo resulta na unya sa dili maayong mitabo. Doon na advisory nga gihimo na to. We do not want to sound alarmist. No, kaya di man maayo pero kinahanglan sad nga mapangandamon ta, we have to be vigilant. Maayo man gani na usay bisag ingnon ta nga manubra ang andam kaysa magkuha nga nato pangandam. Leslie Caminado Bistil, News 5. Nagpundo ka mga sakop sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa Kapitolyo isip pagpangandam sa umaabot nga bagyong Basyang. Giisa sa Blue Alert ang PDRRMO nga nagpasabot nga naka-standby ang mga sakop hangtod mawagtang na ang bagyo. King Perez, Sugid Living. Matud ni Neil Sanchez, ang pangu sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nga gipasidan-an na nila kagahapon ng mga kalungsuran ug syudad sa wa pag-iisang Storm Signal number 2 sa Sugbo. Nakip sa ilang gipahibaw ang paghunasog taob sa kadagatan aron mapatuman dayon ang preemptive evacuation sa mga coastal barangays. Bisan og dili sama ang gikusgon sa nagsingabot nga bagyo sa bagyong Yolanda, angay bantayan matud pa ni Sanchez ang mahitabong landslide ug flash flood kay kusog ang dala nga uwan sa bagyong Basyang. Posibleng maagian sa bagyo ang mga apektadong lugar sa amihan ng Sugbo nga nakahiagom og dakong kadaot sa bagyong Yolanda. I believe so that the local government units have already taken measures to put their constituents more into a safe place. Tambag ni Sanchez nga mangandam ang maong mga lugar lakip na mga landslide and flood prone areas. Sa 21 ka mga munisipyo ug dakbayan nga naa sa buhatan adunay 51 ka high landslide vulnerable areas samtang adunay 210 ka mga flood prone areas ang kinatibukang probinsya. Lakip sa mga highly vulnerable landslide areas ang lungsod sa Argao, Katmon ug Dalaget. Flood-prone areas ang dakbayan sa Mandaue, Talisay, Naga ug Karkar ug mga lungsod sa Pinamungahan, Katmon, Sugod ug Argao. Panahon ni Murod, kahit gamay lang uwan, it will already cause flooding. Flooding sa areas ba? So muna itong ipangtutukan, nilit na ito ang ngay kumpiyansahan gid ang panahon. Lakip nga nangandam ang Provincial Social Welfare and Development. Matud ni PSWDO Head Evelyn Sanahon nga di kaayo daghan ang nabilin nga tent sa ilang buhatan human sa bagyong Yolanda. Gipasabot sab ni Sanahon nga mahimo sila makapalit dayon ng emergency commodities kung kinahanglanon. Katungdanan sa Kapitolyo nga mo-augment sa relief operations sulok adlaw human sa usa ka katalagman. Pwede raman taka-purchase kay basta sa emergency nga kuan kanang relief assistance dili naman siya kinahanglan nga ibiding pa. Sa nagsingabot nga bagyong Basyang diri sa Sugbo dako ang pagsalig sa mga kadagkuan sa Kapitolyo nga andam na ang mga lungsod ug dakbayan labaw na sa mga tigduma sa matag lokal nga ragamhanan sa pagmeno sa kadaot nga mamugna sa kabagyo labaw na sa mga apektadong lugar sa amihan ng Sugbo human sa bagyong Yolanda.
basically yun, no, kinibugan ko na we expected already to prepare, no. After what happened, after the calamities that struck us, everybody is presumed again to prepare, no, for the worst. King Perez, News 5.